Ako si Sergio Antiojo Navales, nagpuyo sa Barangay Simpak, Lanao del Norte. Ang akong farm na himutang dire sa barangay sa Simpak, Puro 4. Nagsugod ta sa RCEP, no, kaning sa Rice Production and Farm Mechanization. Adtong paghuman sa among training, ETI, incorporate sa TISDA nga magkuhan og farmers class, no. Mga doon natay kuan 125 ka student, farmer student sa RCEP. Ang atong farm, nag-develop ta sa atong farm continuous na atay area nga kuan nato nga gidemo nako nga rice and fish and vegetable production. Nata dinhi sa Luyo natay mga tanom-tanom na po tay buhi. Natay tay tulo ka diha tilapia, backyard fish pond. Ana lang ang major gyud nato nga production is rice, no? Rice ang atong major production. We have an area of 4 hectares sa rice. Ayun, ang atong vegetables natay mga 1/2. Ana lang siya kuan nga atong mapakita sa mga farmers kung demo farm na to, ma-introduce na to nila ang kanang itawag nato integrated farming, no. Basta na program sa gobyerno, interesado ko, no, sa mga kuan sa una pa na, no, sa mga series program and activities sa gobyerno. Pag imbitahon ko taas din ko mana gud wala ko'y balibad, no. Hangtod nga nahimutang kuan do na tay last katong lang evaluation few year mga past year na himutang inis sa kang siyentista, ano siya sa atong mga involvement na tay mga pangbuhat nga concoctions, no, different concoction. Nag-organic mo ta. Nag-study na kong organic sa 2006. Organic na gyud ko. Na-meet na ko ang mga failures. Hangtod nga karon, free chemical gyud na ako. Kaay ka guaranteed nga akong produkto is free chemical. Ano sa RCEP, pag sugod sa RCEP, sugod mo ko. Dako kayo siya gikatabang kay unang-una ang RCEP introduce man og laser ang application sa inputs. No, kana siya number 1 na siya. Mo sa nag-introduce na to sa farmers nga ang humay sudyuhan gyud nato, no. Kaya ang humay nagpataka kag labay abono, wala na gikinahanglan sumay. Wala nga nalipay po kayo ang atong mga estudyante nga kuan kay ko atong i-try nga mosuway ta og area nga 2,000 square meters nga organic nga technology mo kuan sa tag kuan nga with chemicals, no. Asay ang ilang production di siya mga application sa abono para patas. Ang aton lang is gikuha na to is the organic principle and the synthetic technology kanang mo spray kag chemical. Nag-introduce mo ta og kanang free chemical to sip, no, sip keeping. Una nga ilailahon gyud na to ang tanang klase sa banana mo na pinaka basic, no. Destructive ba ni siya sa humay or dili ba, no. Muna siya nga mo po nag-introduce nako gitudlo nako sa mga farmers in the first place ilailahon gyud nimo ang mananap. Gamay ra kay makadaot, dako kay makatabang. Inig-spray nimo ang makatabang, ang makaayo, mo pwede dili mamatay. Ang dugay mamatay katubong makadaot. Kana ba, no? Kuan. Muna nga some of farmers ni tuo na sila kay ila mangigi-try. Gi-monitor po gid ako. Katong interesado nga mo suway, ako pong adtoon. Kay may mawala nila kay the same application man sa inputs, sa abono. Ang ato na lang is the pre-chemical. Ang nakabalo pag sa pagkakaroon, ang technology is ang kaning nag-attend og seminar. Ang uban na by kuan na lang, by talking individual sa mga mag-abot sa basakan. Mao ra gina siya. Kani
thanks nga kuan kaning RCEP na to nga kuan na kuan na to sa farmers, na-introduce rin sa farmers kaning natay klase gyud sa kuan sa mga farmers owner, farmer, including farmer laborer. Akong ikatambag sa mga kuan farmers nga wala pa maka-practice, ako gid silang iengganyo nga visit my farm, ana siya, visit my farm dayon kung unsay atong kung unsay akong nabuhat nga akong ika-introduce diha ninyo. Ana lang gina siya kay wa man tay lain nga kuan, very simple gyud ang farming. Simple kayo siya nga kuan, sacrifice lang ana siya, pero naa tanang kwarta. Sa farming naa tanang kwarta, basta integrated ka kay importante ano, 'pag mag-farm ka rice lang bagsak ka. Pero sa palibot nimo sa imong balay na katanan na kay vegetables, na kay gamayng manok, gamayng baboy, gamayng tilapia. That is including farming. Muna akong gi-introduce mo na nga dinhi sa Barangay Simpak, including Darumawang, naay mga farmers dito nga naay mga backyard nga fish pond ginagmay. Makakuha man jud kag sudan. Libre gud na nga atong similya dinhi sa fisheries. Ihatag lang unya, dili ta mo take advantage. Muna akong gi-encourage nila. Take advantage the program of the government. Tungod sa kuan programa sa RCEP, nanatay mga farmers nga interesado kay nakibalom sila nga mayo og kanang output, no, ang kuan ang mga pamagi. Nindot kay to ang kitsik, no, kay makita gyud nimo didto mao gi-introduce nako sa mga farmer kadadto nako nga magklase ko ako yung taga kitsik 1 selection ano ba no, up to milling. Up to milling. Amo ginang tagsa-tagsa kay ningon ang uban nga ang ubang farmers nga na may wa na matuman ani. Kana during the times pag harvest ba. Wala kaya na matuman. Especially nga karon kuan na ta, mechanized na ta. Wala na kay ron tong garab-garab nga system mechanized na ta. Nay advantage sa mechanized nga kuan is gamay ra leisure ang usik. Ang mano-mano manual daghan og usik. Mo tong I introduce sa kuan sa atong klase nga kinahanglan diversified kita, integrated and diversified farming. Ana mo tanom kita maghago ta. Kung nga di na tamingon nga watayo ta katamnan, nay daghang sako siminto. Tangag yuta atong tamnan. Ana ba? Although ginagmay malibre sa ako ni ma'am. Malibre lang ang kuan. Amo mo gining try og kanang kwintada ba? Malibre lang og 5 or 6 ka kan-anan ang usa ka pamilya. Kapa-eskwela sa usa ka college. Kada semana. Makalibre siya usa. 4 man, 6 ka kan-anan. Makapa-eskwela siya usa ka kolehiyo. Mao ginay akong gi-encourage dinhi sa mga kuan. Maka-eskwela jud ka. Save naman ani mo. Unya, the effort is ang ginikanan og anak mag-join together lang yun sila. Muna itong gikuan. Mag-garden ta. Garden na to. Tangkong, tinangkong, talong, ana. Naisilingan na to mga ambit. Ana, makakwartar ta. Capacity o usa ka hektarya nga kuan mano-manohon ni muna siya na siya ay mga ibutang na to siya og 95 kabag 50 kilos sa mano-mano. Pero kadto na sa harvester, mabot na siya og 110 to 115. Glacier mangod ang iyang damage. No? Mao gina siya. Taas kayong diferensya ang manual mano-mano system og sa makinarya. Mano nga ang mga dagko nga mga farmer no nga kon willing gid sila sa mga machinery. Eventually sad karon dinhi sa tuwa
especially dinhi sa mga sa Barangay Simpak, Durmawang, Barangay Simpak, Pinuyak. Glacier na kayo ta og mangharbis. Ang kato lang akong ikasulti sa katong behind pa sa farm machineries, no? I-try og na sa mga silingan-silingan nga ninyo nga na makineryas. Adtuon lang, tan-awon, dayon i-research ang matter of expenses. Ano lang gina siya kay kami mao manamo sa una din pagsud yun sa traktor, traktor pa yun, no? Pagsud sa una day pagsud sa madbot, from sudlay kabaw, pagsud sa madbot. Madbot. Sudlayon pa rin, no? Karon hasta ang pagpatag sa basakan, no? Ang trabaho sa sapil na lang yun sa kabaw. Wala na igo na lang ka magsapil kanang dayong tanom. So yun, no? Kaning ang programa sa RCEP, no, nga ug tungod sa RCEP, nga daghang napuno, no, nga makatabang sa pagpauminto sa abot sa mga maguma. Kana gyud. Actually, mao ginaron ang sa mga tao, no, sa akong mga estudyante kay na naman tayo uban nakaaniman during the time may pagtanom nga although bisag 17 days ilang gi-follow up ang sila gyud acceptable gyud sila aning aning klase nga pamaagi sa RCEP, no, sa nga programa. Ako ginang gipaningkamutan nga kung mahimo gyud mo adapt gyud ta aning RCEP program, no, kay mao gini siya basihan na to, ma-differentiate na to ang ang abot sa wa pa ta mag-practice sa wa pa ta mo akseptar sa RCEP. Pinaka the best siya kay lesser ang imong expenses sa RCEP, no, nga technology sa rice farming kaysa magpataka lang ta, no. We'll study more, no, sa RCEP. Actually mao gini ang realistic kini sa farmers. Natay mga farmers nga ang ilang ako gid silang gi-encourage, no, nga ang basakan is do na gid tay soil analysis. Number 1. Kay magpataka lang kag hagbong og abono, nagdugang imong gasto, nagdugang ka nga dali madaot ang imong yuta. Kung mahimo nga kauban akong farmers, no, atog yung ipanaagid tay kanang soil analysis. Kay para hibaw-an na to unsay ika-introduce sa Department of Agriculture nga needs gyud og haom sa atong basakan. No, mga kauban akong mga basakiro, no, kung mahimo mo adapt kita sa RCEP kay niya dinhi makita gid nato masaganang ani at mataas na kita.